it the voice? Was it the fire burning in me? Heyo mga kayay, good morning sa inyohang tanan no. Good morning pa diri ang dapita ug good afternoon din hang dapita sa Pilipinas. Aw di ay sa dihang Sunday karon no. Kahit Sunday di kayod-kayod pa rin kami no. On the way kami sa amuhang gamay nga tindahan. Pastilan dolor di gajud lalim ang kinabuhi labi na karon kay perti nang mahala ang diesel ug petrol no. Mapasanaol na naman ta sa mga tao karon nga perting hayahaja ang kinabuhi sana all dato. Aw di ay nga mga post diri sa Facebook nga mura og billionaire. Ag sa maigo lang. Diya ibilak na pug ko og kanang kuan kay naigo na diha. Tao di ay. Naunsa man kaya mang black lagi kaya. Kay naigo kuno sa ahong mga post nga mga quotes ug singani na diha. O di ay. Gingalan di ay kaya nga ikaw ang pasabot. Saan ba naman kay kuan sa utok ya? By the way, mo palit mig water diri adi ay kay di ko pa imnon sa bana og tap water. Syempre maka-afford pud ang banana ulala og tubig kay barato ra man. Diya mao na to man imong shop nga pinobre, babush. And just levitate.